Semana Santa, panahom sa pagpalaom sa atong Kristohanong pagtuo, gumikan sa kasakit nga gigyan sa atong Ginoo aron kita maluwas sa atong mga kasalanan. Atong balikan ang mga panghitabo sa mga adlaw sa atong pagpamalandong pinaagi sa report ni Demi Hernani. Samtang ang uban ni adto sa laing dapit aron magbakasyon o dito maghinuklog isip pagtimaan sa Semana Santa, duna say mga relihiyosong kalihukan nga gitambungan ng atong mga kaigsuunan dinhi sa dakbayan. May mga namalandong pinaagi sa pagampo sulod sa simbahan. Aduna po uban nagsubay sa Station of the Cross mga dapit ampuanan. Nag-ampo sa 15 ka istasyon. Panata na mo hantod nga mo dako gini bata. Naobserbahan sab nga minos ang dagan sa mga sakyanan pagka Biyernes Santo, apan alerto ang mga tigpatuman sa balaod, ilabi na sa mga simbahan o sa mga dapit nga gitapukan sa daghang mga tao. Mingaw ang terminal o pier area kay sagad sa mga taga-probinsya nakapauli na pagka Miyerkules Santo. Samtang nagtapok ang katawhan sa San Nicolas Parish alang sa pagsaksi o makig-ambit sa tinuig nga pagpahigayon sa buhing Kalbaryo. Ning tuiga ang midala sa papel ni Hesukristo mao si Ralph ug adunay espesyal nga partisipasyon ang Miss Cebu finalist nga si Bea Raboy isip Birhing Maria. Ang pagsubay sa pagsakit ni Jesus gisugdan sa alas 12 sa San Nicolas Church hangtod alas 3 sa hapon latas sa Virama Avenue padung sa Guadalupe Church. It is actually a street play. It's more or less one way of, it's a devotional play, no? Ingnon ta dula sa pangamuyo. Samtang sa Cebu Metropolitan Cathedral, gipahigayon ng 7 palabras nga gibatbat sa mga kaparian ug pamilya ubos sa tema nga Extraordinary Jubilee of Mercy nga gikan ni Pope Francis ug ang gideklarar sa CBCP nga Year of the Family and the Eucharist. Demi Hernani, Balitang Bisdak.